Dooby dooby doo. Good morning, sunshine. Dooby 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 doo bop. Dooby doo bop. Good morning, sunshine. Wow. Sunset, sunrise na tayo. Tingnan. Hi. Hello, hello. Good morning, sunshine. Good morning, sunshine. Kok kami mamaya. Dooby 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 doo bop. Dooby doo bop. Good morning, sunshine. Sunshine. Yun ang mga tao. Ay naliligo na. Tingnan mo. Tingnan mo ang pinuntahan namin, guys. Ang gandang-gandang sunrise. Oh? Na-picture pa sa baba ng dagat, oh. Ang bagsik-bagsik ng sunshine natin. Sunrise. Bagsik masyado, oh. Napakainit ngayon. Tingnan nyo. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Mainit good ang dagat. Mainit ang tubig, ang dagat. Moni ang Golden Resort. Di ba nakakay? Oo. Yan, tingnan nyo no, guys, oh. Ganda-ganda ng sunrise dito sa Golden Resort. Wala talaga kaming tulog. Iniantay namin dumating ang sunrise dito. Tingnan nyo. Hanggang sa talagang mag-up na yan siya, oh. Nano pa sa dagat na mirror pa, oh. Nag-mirror sa dagat, unting nag-mirror. Laki na lamaki. Tingnan nyo. Oh, maging dalawa na yan sila sa baba. F. F. Oh. Nag-copy paste sa sa baba. Sa baba. Nag-reflect siya ang light niya. Taas na mga alas na dito, alas 5:30, alas 5:30. Ganyan ang sunrise. 5:30. Kanina hindi pa napakita. Ngayon magpakita na. Yaring araw. Tingnan nyo. Ganda-ganda. Ganda si Haring Araw. Talagang dito sa Golden Resort. Man. Nakikita mo? George, dali George, picturean kita George. Oh. Georgie. Nagnood ka sa sunrise, George. Wow, gusto mo nang lumangoy, George?
Tingnan mo ako. Ang aga-aga nang gumising siya. Para maligo daw siya. George! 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 Oh! Ah! Gusto nang umambak sa dagat. Oh, mambak ba? Gusto sa'yo mambak. Oh, gusto na siyang umambak. Si Georgine. Georgine, bakit gusto mo nang umambak? No? Wala gud siya gitugnaw. Gusto jud niya siya mo ambak na sa dagat. Oh? Oh, wala man daw siya kauban, no? Tingnan mo. Ano? Ha? Ambak ka na? Sus, itanaw yun niya ang dagat. Oh, sige lang. Yan, pakaliti lang, good. Ganyan. Yan, wow. Yan, to. Sige lang. Wow, smile. Sabay. Dito ka Ganyan. Dito ka. Para Doon sa makita yung dagat. Sige na. Two. Smile. Isa pa. Ganda. Uy. Oh, ganda ang background mo. Oh, may sun. Sus, gusto na siya dyan mo ambak. Sus, tingnan na ang pusing. Tingnan ang pusing. Kambak ko na. Kambak ko na, guys. Makapoy lang kayo. Kambak ko na siya. Gapo lagi dyan ang sunrise mo. Nagamay na siya. Gamay na siya. Tingnan, oh. Oh, with the blow of the hangin. Ako pang mata. Nanghihimuta pa. Uy, naglaro na sila, oh. Umaga pa. Yun naman, guys. Naglaro na yan. Tabunan na sad sa panganod. Ang sunrise. Para, oh, sa'yo pa sila nagula. Oh. Pagkahuman, ligo na dahin pod mo. Ah. Ligo na dahin pod mo. Ah? George? Sayuhan ninyo ay na mainit man mo anak. Nawa nagdula-dula na dyan sila. Kambak ko na. Ano sa imong gibuhat, George? Lungago ni man na sa'yo, George.
Hi guys. Welcome. Welcome. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday